mga tilapia. Wah. Grabe bay. Wah. Guys, ya. Magadubog tangko. Diya dapat si Kuya Chung. Nag-atubang sa abuhan, nalagpaypay kay magisa og luto. Kay daghan mang bahaw. O dako kadung kaha. Yan si Along Chung Chung nagpakpak sa tawo nga idang sinugba tanaw guys, ang lami ag tortang talong ang daghan. Nagkugito siya sugbahan eh. Kay pare sa kuan kining inadubong tangkong ug buhad nga ang lami kining salad nga tawong. Ang lami kay sana daghang kamatis. Ang kamatis ang kadaghan. Lami jigado nilong. Ang lami aning salad nga talong. Ipari sa buhad ug inadubong tangkong. Anong kalibre? Guys, Along Chungki. Nagkugihan buyag magluto. Kami ni okay, lisod ka kayo. Okay, mamaha namin. Maha namin guys. Karon di anay isda ibutang sa pispan. Adaghan na sige umiilin. Mga tilapia. Wah. Sana oy. Burod ba niya koy? Fish. Okay guys, karon ibutang na isda sa pispan ni Along Enbars. Awa diha. Staring pud ni mo. Alang ka na. Ato matumpan nimo. Paano buslo ko kuan? Nit. Ajaw sa kay. Buslo nga. Di, dali naman to. Nit naman katay. Tungan to kuno karon sarap sila. Di, ajaw. Linggo na. Sunod na Sunod ko. Okay. Ana katay. Dadadang. Namilit, nahuira nimo. Uy hala, isudli sa anak-anak. Isud ang isda ang daghana. Wah! Grabe bay. Wah. Wah. Ang daghana. Iha mo pat. Aya jang managke no? Naanay nang higda uban. Wow, nanay pispan nila, nanay isda gipamutang. Maglugway si Jaog baka. Langgam kanila kini siya nga baka kadto. Laki pud nati. Napuga sa ko ano kay wag. Nalibang og baka. Nanawag wen agamay wen. Madyo kay itusok ros juta na no. Nara sa lubi. Andiyan man na. Ma. Mukaan man ni silang inganiwen ka nang naay. Nangatay. Naani ka nagdaklo oh.